sa akon. Ganyan na parte na lang ini sa kahapon. Halimbawa mawala ini naton paghigugma, tigda mawawara nakaagi nga panahon. Natabo na sa ato sa naglabay nga panahon, kamatayan man diri makaulan. Kinabuhi ko mag-aantos kung wala ka sa dughan ko, ang gugma ko sa inpasi para mo. Natabo na sa ato sa naglabay nga panahon, kamatayan man diri makaulan. Kinabuhi ko mag-aantos kung wala ka sa dugan ko, ang gugma ko sa inpasi para mo. Pinabuhi ko mag-aantos kung wala ka sa dughan ko, ang gugma ko sa inpasi para mo. Makilala ka, aniabat ko iba, siguro ko amo na hindi ang gugma ang pag-usahan ko. Ikaw gudla permi adugan ko, wala iba nga aadi magkadayon na nani kita lang duha hingyap ko nga makaupod ka higing sa saad ko, diri na magbabago ikaw lang ang hinihigugma ko. Mawara nang magbiling dahil iba, tigam nila nga ako adi pa, maguhulat ako idan pagbalik mo ang ngatanan inubon ko unta magkadayon na ngan higita lang duha hingyap ko nga makaupod ka higit sa
Unta magkadayon na nanikitalan duha hiyap ko na makaupod ka higin sa saan ko hindi rin na magbabago ikaw lang ang ginigugma ko ikaw lang ang ginigugma ko DJ Ali. Makabibihag an iyong pamayhon Ngan kamatamisan imuhiyong Daw sugad-sugad hin kapawa hakaagaw Nalukmay mo andugan ko Inmabating gugmahay mo Sanglit ikaw pirmi ang hingyap Han kasing-kasing ko Analin Ikaw ang aking bibiling Waray pulos Sining akinabuhi Kung mahira yung hain Analin Hingyap ka hingin kasing-kasing Ikaw budlalang waray nalain Nga akong igugmaon analin Panahon ng kagabi mo Ikapermian ang dugo Okay, good morning. Maupay nga aga nga tanan hitaton mga suking nga mga viewers. Good morning at tanan hayot mga nakatutok yan ang aga. Maupay nga morning. Tuan buhaton ko Ika na hinanalimtan ko Kaya adlaw taniyo boss nga sangkay ipapaan sa programa nga waray-waray nga mga sunata dinit aton YouTube channel Aldi Bulay YT. Analin Unina Friday na kita February 9 na 2023. Waray pulos Initong gabi mga kasangkayan magla-live kita ito naton Facebook page and Aldi pa Evidis mobile page. Analin Nasayos nga rito na alas 8 ito na gabi, no? kasing Ikaw bulangan waray Good morning. Hatoy nga tanan dito natin mga suki nga mga viewers. Good morning kayo.
kasing-kasing, ikaw kudlangan waray nalain, nga akong igugmaon. Analin, ikaw ang aking bibilin, waray pulos sining at kinabuhi, kung mahira yung hain. Analin, hingap ka hining kasing-kasing, ikaw kudlangan waray nalain, nga akong igugmaon. Analin, ikaw ang akong igugmaon. Analin, ikaw ang tanan nga ako. Analin, analin. DJ Alni. Ikaw lagi hapon ang ginbibilin, kasing-kasing ko naghihingap hain. Bisan haluyuhan, ungod ngan kamatuuran, nga may ada na tag-ada itim dughan. Ambot kay ano nga, di ka nawawara, hapanumduman ko, diri ka napapara. Nagpapabilin pa an akon paghigugma, hari mo bisan may ada ka na iba. Di ka maul-ul pastilan, kinin akong dughan, walay bulong nga sadang makahata. Ikaw payat, bisan ko pa unanhon, aadi ka lagi hapon, hakasing-kasing ko, makuri ka lang nito. Waray ko mahihimo, ako nalaan tusun, ang kabiguan, nga ginbuhat mo nga ako. Aanhon ko pa man, kay may iba ka naman, gabay pa nga, malipay ka di dahaiya. Ka maul-ul pastilan, kinin akong dughan, walay bulong nga sadang
Mobile. DJ Alni. Ang ulos nga barangay sakop hitutong tuhang diwan. Haislahan samar, digidapit ha sinirangan. At mga baryuhanon, buutan at katatapuran. Tagusyarungan respetado, magupay at pamatasan. Ang ulos nga barangay, pastilan nila arumamay. Angay ko tigparayaw, naton nga mga waray-waray. Kay ang kulos nga ngaran, bisan na mga katuigan. Diri mawawara hadumdum, bisan sa nungang panahon. Bisan ka, habag ko nga hinirasyon. Hindi nakatatag, kasing-kasing ang waray mo. Mulos nga ngaran, ang tagusyado nga barangay. Kay di aton makikita, itong lugar na maupay. Bisan resort, kang habag at paraiso. Tataupin kong punon, ng bakian kan hunggon. Mga tourist spots at prinsipitin makikitan. Yan ang the longest shoreline of sun, hindi habukos na sabar. At rotungan Fatima, naging dadayuhan kadampan. Ha mga turista, pirmi inigit agian. Aada liwatan, kay nga narat kasantusan. Muragat ngan pamintian, ngan veterans park sugad man. Ang Centennial Marker, pirmi hapon panumduman. Asya inintigaman, hagpag doong di Magellan. 500 na katuig, pero diri hingangalimtan. Hanhantuhan ira paglibot, hapagos na kalibutan. Istorya, harmonos na barangay. Akong iksasaysay, manumana, ito inday. Hanhagtong ini, naging basihan US Navy. Naging parang San Amerikano, panahon hatuhan World War II. Mag-upay, na coral reef makikitaan. Hindi na barangay, ulos mga kasangkayan. Bukos na samar, angay tainig parayaw. Barangay ulos na ngaran, kilala makalibutan. Pagrayhak na ng ulos nun, kay inian barangay ng ipaparayaw ang mga walay nun. Ang ulos na barangay, kabugtuan at kasangkayan. May duhangad at kong fish dealer, dinhi habugtuhan diwan. May ada, mag-upay na mga isda. Darainihan ira, sanktuaryo na ada. At mga sityo, kambers na nagkabalian. Ngan ang marino sanktuaryo, inatraban itong ngaran. Hagadapat kung atuig mga kasangkayan. Ginsisilibraraan, balintawa, kadadaan. Nagririsyo, nagrarayhak at kun katawhan. Ang tradisyon na kadaan, nadirihi ngagalimtan. Magpakisa kayo, mga tao na relihiyoso. Dinadayo darahan ira, mga mag-upay na rekurso.
Hala sige na pagsarayaw kita kay nangangaton nait akrapadapa. Sige dali na ayaw paghihaa kay kakaraghan mahupay nga sunata. An atong lawas ikondisyon ka na halang iwak kay para balhason kita. Agud mawaraan aton panluyang pati ang rio maganhan aton asma. Imanutas yung inuli haira mag Okay, good morning. Adakan Kapitana Lospi, labing kani. Big love shout out to you, Kapitana. Hello, DJ, good morning. Big love shout out. Thank you very much for dropping by. Amerikana. Masaya Okay, good morning, good afternoon, and good everyone. Serengyati, Kapitana Lospi. kaya lang utang nasa Salamat ka, panimo paghiling nga nga aga. Good morning nga mo. labi na kudhang mga okasyon may naa. Kita kon mga viewers, gawa sa naton nasod nga din na Pilipinas. Damo-damo nga salamat. Present po ako. Salamat, Kapitana. Thank you very much for dropping by. Sayaw at lahuta di na kutlulubiyo. Kita kon mga viewers nga nakikita ala ito na akong replay. Damo nga salamat gyapon ano. Para makote ba nakakasulod kay ma-sign in talaga hiya, di ba? Ma-sign in. Salamat, Kapitana. Hala sige na magsarayaw kita kay nangangaton nait akrapadapa. Sige dali na ayaw paghihaan kay kakaraghan mahupay nga sunata. Ang aton lawas ikondisyon ka na halang iwak kay para balhason kita. Agud mawaraan aton panluyang pati ang rio manganhan aton asma. Himanutas yung inuli haira magliliwan kay masayaw kunong iya. Duruan iya kaipa kay nagtitinita ka nagsisinarayaw kita. Iya kuno iksusulod-an iya bago ngagit patahing na Amerikana. Masayaw hiyangan magalap bisan pa kuno maubos at kun iyang warta. Kaya lahutang nasarayawon bisan kundaan na pagkulang ihapon. Labi na gudhang mga okasyon may naaminuno lahutaan ayo salit bisan diin nga suro sarayaw lahutang at tukaran himpabation. Bisan ano nga estelohin pagsayaw at lahuta di na kutlulubiyon. Sarayaw, isang kundaan na magulang ihapon. Labi na gudhang mga okasyon may naaminuno lahutaan ayon sa bisan diin nga suro sarayaw lahutang at tukaran impabation. Bisan ano nga estelohin pagsayaw ang lahuta di na kudlulubigon. Ang lahutang na sarayaw. Okay, good morning. Mega love shout out to you, Ate Jenita Oging. Thank you very much for dropping by. Happy morning and happy Friday po, Kuya Al. Salamat, Ate Jenita. Maraming salamat po. Kay Kapitana Losby Cabo sa Lakaba Labig kani, shout out DJ kang Kuya Ethan. Di daw hiya ma-school. Hihi. Adi man nan mamati. O yan nga di hiya ma-school. Dapat ma-school hiya. Sarayawon bisan kundaan na magulang ihapon. Labi na gudhang mga okasyon may naaminuno lahutaan ayon salit bisan diin nga suro sarayaw lahutang at tukaran impabation. Bisan ano nga estelohin pagsayaw ang lahuta di na kudlulubigon. Ang lahuta na sarayaw di na mapapara. Panungtungan natin magalitin yung uksaman mo. Lahutagunan ayon ang mga waray nun. Ang lahuta na sarayaw di na mapapara. Panungtungan natin magalitin yung uksaman mo. Lahutagunan
DJ Alni. May sayaw at kalagasan, hininga sayaw nga kuradang, at magpadisini nag-aado, habot nga dinihan sa rayawan, kaupay gadwini pagkitan, ang sayaw nga kinadaan, lagi na kong ginsasayaw at mga tigurang, asamar o lady ng ikaw, ang gantong nga sayaw nga kuradang, sugat manhan kurat sa tinikling, kung lawis-wis kawayan. Ginhahang yuwinian nga tanan, labinaan balikbayan, sayaw nga kuradang, sikat hatong kadamaan. Hala na sayaw na, ayaw na pagruhaduha, alsahaan tiil ichipuin na sunata, ang hawak palubay-lubaya, mga kamot ikuro ibaw pa, kay basi mahuwas ang mga rayuman. Hala na sayaw na, ayaw na pagruhaduha, alsahaan tiil ichipuin na sunata, ang hawak palubay-lubaya, mga kamot ikuro ibaw pa, kay basi mahuwas ang mga rayuman. Kinasang kapitan na where na kamo mga friend. Nga turog pada. Ayaw na pagruhaduha, alsahaan tiil ichimpuin. Okay, shout out ko no, my dearest Ate Madiminda from Kapitana Lusby. Salamat, Kapitan. Good morning, Adakan Ethan. Good morning, good morning. Eskwela, pakatoy school. Pakatoy school. Disco Mart. DJ Alni. Ayaw na pagruhaduha, alsahaan tiil ichimpuin na sunata, ang hawak palubay-lubaya, mga kamot ikuro ibaw pa, kay basi mahuwas ang mga rayuman. DJ Alni. Maupay sumayaw, himanalinda, mapagsiklag ihapon, bisan kung lagas na, dirik na surinder, dirik na ritera, okay kung mamustura, pagalahin daraga. Kung kikitaon, ang pamahumpahon, permi mahiyong-hiyong, ang iya pamayhon, diri masulukon, permi malipayon, salit himanalinda, pagalahin batalon. Umukod man ngayon ang siring, hatong daramnunong, diri nalalagay
ayaw asiha pag-enjoy AB Disco Mobile, DJ Alvin. kan manalinda umukod man ngayon ang siring at darahunong diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon bisan tambak itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi papariho kan manalinda bisan kutsinta na itong iya edad ang pormahan lawas waray pakabantan bilib kan manalinda damon naruruya mahusay lang ihapon ngan manaumlaon okay ko di manalinda sige sayawin manalinda ayos ko di manalinda magalahin the rocks na umurkod man ngayon ang siring hatong darahunong diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon bisan tambak itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi pagpariho kan manalinda umurkod man ngayon ang siring hatong darahunong diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon bisan tambak itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi papariho kan manalinda bisan kutsinta na itong iya edad ang pormahan lawas waray pakabantan bilib kan manalinda damon naruruya mabaysay lang ihapon ngan manaumlaon umurkod man ngayon ang siring hatong darahunong diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon bisan tambak itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi papariho kan manalinda umurkod man ngayon ang siring hatong darahunong diri nalalagas ang tao kung pirmi malipayon bisan tambak itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi papariho kan manalinda AB Disco Mobile, DJ Alvin. itim problema ayaw asiha pag-enjoy samtang buhi papariho kan manalinda At magsayaw yan ang chatsa at may ticket na blue kung na in English pa, pula. 1, 2, 3 Tsak, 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 tsak maupay na sayawan tsak, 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 tsak nakakaliaw good ang tsak, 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 tsak atras abanti lang kita tsak, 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 tsak namon naruruyagan tsak, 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 tsak kay diri masumuan tsak, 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 tsak salit sarayaw lang kita kay ano iday nga nadiri ka kung igin sa sayaw ka hinsatsa diri mo ako inaalagdan imula ako ginbabaribdan baman ko na purot haim iba naalagad nga naruruyag ka kasiring mo nga di ap maarang sumayaw hinsatsa tsak, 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 tsak maupay nga sayaw ang tsak, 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 tsak nakakaliaw good ang tsak, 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 tsak atras abanti lang kita tsak, tsak Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. tsak, tsak Maupay nga aga nga hawit aton mga viewers sa gawa sa naton nasod nga din Pilipinas. Maupay nga morning, mayong gabi, mayong gabi, mayong umaga. Good morning, mayong buntag. Oo.
Magandang umaga. Chak, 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 chak. Maupay ang sayang. Okay, salamat gyapon gid ano kang Kapitana Luzbi. Thank you very much Kap for dropping by. Mera Ate Janita Oging. Thank you also. Chak, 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 chak. Ito nakikita ta akong link. Damo liwat nga salamat. Nginiton liwat di maram ako tiba di nakakasulod. Chak, chak, chak. Pero salamat gyapon ano iton mga nag-view, nagwa-watch itong Sige after kay it na di akong ka live. man haakon. Init akong YouTube channel pati ta akong Facebook page. So nina itong gabi ano? Lagas akong dadali. Lalalive kita ta akong Facebook page. Yan ang February. Kay maupay na Friday, diri kanina. masumo. Salamat po. Thank you. Hay mga tanan at Kapitana, Ate Jenita, thank you. Chak, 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 chak. Maupay na sayaw at chak, chak. Ada mo ang viewers, 3 million. Chak, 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 chak. Atras abantila kita. Chak, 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 Chatsa, chatsa. chak, chak, chak. Kay diri masumo at chak, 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 chak. Salit sa rayaw lang kita. Chak, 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 chak. Damuan na ayunhan chak, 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 chak. Kay diri masumo at chak, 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 chak. Salit sa rayaw lang kita. Chak, chak, chak. Kalagat DJ testing lang ni pagkanta mo pa kay solo ka pala. Araw kay taga pa man Kapitana. Iliwanan ko na iningakon asawa kay ura-ura inkamachumera anakon sweldo permi inuubos niya kung napiperdi iya pankontra bida ang mga anak pinangugutom na kay waray pagkaon aking dudurot kaira kay Mrs. Fermi amadyo pagkaga salit ko'y sitini na among pamilya kung ako na ulit ikang matrabaho ang balay Fermi paritao kay ako asawa nagmamadyupot ang mga barkada mga anak pinangugutom na gawaray pagkaw aking dudurot na ira kay Mrs. Fermi amadyo makaga salit ko'y sitingin namong pamilya. Lagi maoran po. Kapay nga nga umuran. Kung ako na ulit ikang natrabaho ang balay pinagmaray tao kay ako asawa ng mamadyupot ang mga barkada ng kay waray pagkaon aking ira kay Mrs. Fermi amadyo makaga sa ipusit namong pamilya
DJ Alni. Okay. Sikat nga iring nun, ang bahal na tuba, kung pinapadisan, kinilawngan sinumba, hitupan himsabaw, manok na nilaga, ang ino pag-abat, natikar na sala, sige ang hugada, nadahit kaaga, kay haros na tanan, mag-arang manganta, ngan makarit liwat, itong gitarista, kay bisan na usik, nakakakumpanya. Okay, damang salamat. Ganda ka natin, Jenita Uging, kan Kapitan na Luzbi. Thank you very much sa iyo. Nasa damo ang nahanga, So, wari ko na oras, ano? Oo, mapanagita. ang bahal na tuba, Thank you very much sa takong mga viewers. Yan ang aga, ito na Friday, February 10. bahal na tuba, Good morning, hayong katanan. sige ang hugada, Wari na oras. God bless. kay maupay liwat, ipat Love you all. Bye-bye. halat tagayin na, ipis-ipisi pa, sige na bangkero, ayaw maglangana, ako na pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, ako ang pakantahon. Nga tuba, amo na ton bida,